Mayong buntag kanatong tanan, ako di ay si Darwin, ang coordinator sa Cluster 5 sa pundok sa nagkahiusang mananayaw sa Cluster 5. Ako, dako kayong pasalamat sa atong LGU Tuburan nga naa kanunay ni tabang og nihatag sa ilang gasa aron matuman ang nindot nga presentasyon nga among ikaalagad sa katawhan sa atong lungsod. Og magpasalamat sa migdako sa among clustered barangay, especially sa atong mga kapitan, no, nga naa-joy dakong tampo sa atong contingent. Among ipasundayag ang pinakanindot nga performance ni ining grupo. Watch out mong tanan. Daghang salamat. Ako si Renhel J. Javier, gikan sa pundok sa naghiusang mananayaw sa Cluster 5. Niapil ako sa Tubod Festival kay gusto nako ipasigarbo ang kalangahan, dili lang pinaagi sa kompetisyon kundi sa paghalad kay Senior San Antonio de Padua. Karon apni ninyo ang among maanindot nga pasundayag, dili lang kay sa sulti kundo sa buhat way ngiri. Tubod Festival! Tubod Festival! Sayaw sa kaysayan sa lungsod sa Tuburan! Simpleng mangumahay, kape ang kalipay! Kami ang maksok sa kayusang mananayaw sa Cluster 5. Viva Senior San Antonio de Padua! Viva Tubod Festival! Woo! Ha!